Yan batuan. Pagkahuman, kanya upo. Ago. Matuon ano Sa ka, di na mukan ng istoryaha we. Pero di jud ko kalimot sa tungaw nga akong gitigpas og kaupat. Hara magbaso say. Pa. Uy. Tiwas sa say. Mga ko ano mo lamisa mga kanina. Kaman. Okay gani pa? Okay. Anong hiri si Alvin? Parang hitang nung Alvin lang. Manong gani nagatatik pa ni. Palit og 300 ni. Palit na 300 palit ni Alvin na. reklamo lang ka. Dagaro ka kita baso na to. Opa. Ang kuangan ko ning Alex. Sakto na mailo na nagkwarta gapon. Mailo mo kani. Quiz na ta. Pwede pa ito. Asa? Kare. Nilay palit? 3. 300 ka no? Bawas ang gatos ray palit ni mo ni no. Murag 300 gididak may utang man. Di, mura ginatunga naman pod. Na maura na kadakon. Mo na 300. Ano Di, sakto man to. Kuha ano kami ni ano na. Nga jay pwede sanggatos na dagpa, sanggatos, cook, sanggatos. Okay. 300 na. Agay. Salag siya daw mo. Di sa puso ni ani na. Sa umpulo nito, himo na naglangisa. Bitaw. Di okay ra gud. Sukat bitaw. Lima ka na yung Ay siya. Patla lagi ni. Dako na zamo nagikatabang ni. Tugotong Pilay lang, 1 4 das pikas bay. Sabad ya di na ino ka ani nga. Kuha na daan. Dili ko ana mahalo na. Mahalo na. Santa de Rosa na. Mato panggandag Maria Clara. Santa Ay, Rosa. ito. Ay, Maria Clara. Nangutana si Tabag nabay. Tanawa ko no dayo nabay Maria Clara nga maren. Atay kanugayan mo tan-aw naman Santa Maria, siguro. Maria Clara. Ha? Maria Clara. Bago Santa Maria kay pelido na na. Nireklamo Sakto ning ani, oh. Hindi rag sir. Magteser sa mo dyan. Huwag itapuag na naman na tanan kay parang sigurado. Dandan ha. Unsa ka tutoy nga? Gambok naman. Maria Clara. Santa Clara. Damiin mo ng tabason dajon ron. Tabason guna kay. Ari butang ari dia. Ato pila misa ka. Wow. Kaya ka na tibok lamisa. May... Ay, martilyo. May tigib pa. 3-8 ra ba dyan eh? Dili ni media. Mo gani. To pala yung katito yung mga kuan. Agabas mo sina na sino? Nabasog. Kahoy ba? Gambok naman. Bye. Ah, tuwa na sendo. Di sukda sa tuko na. Sukda ka. May metrosam to. Sakta na paano? Gabas bye. Kahit jamo to. Tabang tong gabas no may gabas no may po to di. Lapit to. Nagpapadas. Pamba. Ano mga kuan? Naate na, upang guming ate. Oh, tangtangon naman to. Ah. Dumok dok anong sabad. Puntang ko kayo nito. Matang minus yan. Ah, are na, di ba? Alam mo ito, nagsikan bang mahadal. Sudlan naman ito na. Ajaw. Gusto mo kagkuhan? Oh, paano? Dadaan ron ni Alec kung kuhan kanang Adjustable. adjustable. Tuo, dahil ko kamal. Ah, ay, mga duwag kasabad. Ito. Ang duk-duk kagatatek pag niyagi, ganan siya. Di dyan sa jal sila karting iko. Tul itog ihig. Ihi og pamuhan nga. Basiyog lapad mo ikaw. Kanarang duha ka basiyo nga lapad bitang tanduay. Luton ra anaon ra. Ah, dino. Lagi. Basta kuhaon pag nawe kutsilyo gipantok lamisag. Di ko mo to. Laktot si Iko kay nitindog. Sila ra duha ga inom kay nihawa naman ko. Nga dito pagbayan mo to. Tindog si Iko ay basta niduot gud og mga kape sa ulo. Nga gasugba mo mig baboy ito. Kubon. Ano man. Tangan naman, kubon naman na.
Mano ako mo nimo? May uwan. Ana maura po. Kuan, tangan mo makina. Kakuba dala dire. Nanugsod. Binuang sa mga anak ang nagputi yan. Tungin yan. Kainto din. Pa. Nasamad ba to si Noe o gamay? Kaya pag pantok na sana kay ang sulot magpo. Abot sa sila. Agani. Tanawa, nasamad laman ko. Saan ba? Kubon to ba? Kinig. Palusot ang lansang. Ang sabot kang. Huwag mo nga kubo na kiskisi daan ng usang play, anay babaw, kanay lukatan, anay gamay damo. Lagi. Trabaho ana. Ja, kubo na de. Oh! Ha? Kubo na de. Kubo na inig panglansang. Ano kay tangan mo kinaro. Ano ito, ano, istorya pag mo katawan. Kinsa? Bimingon ako ito ay. Kinsa? Iko? Aw, mauiidja to. Kaliwat. Kaliwat na nila. Kaliwat nila. Bili buang na langson upaw. Jati na. May katawa, lagi ito ni tanaw ko cellphone ba? Ang istorya mo nagain na matay. Kebuka mo katawa. Ha? Kebuka mo katawa. Ha? Katawa sa gede magadungog. Kaya mo sa palamot mo istorya katawa ra siya. Bungol yay. Bungol bitaw. Ha? Bungol bitaw. Ah, ikaw Tara ko to sa day mong gingol nga. Ano buto ba day? Agbuta og butoon. di buta og bungol na musil. Nga agbuta mo iga pusil ka aw agbungol mo iga pusil kay makakita man. Pag pusil lag. Tayo magkana ba? Tabangan katawa. Umar katawa. Pamilya ko ang Sahit ako na agbuta ba. Pagka tunong sa langgam pusil di buto. Ingon nagbuta og naigo ba? Ningon ako. Ingon po nagbungo ni buto ba di? Si Jam may kapusil pero waday ni buto. Oo, mano ka doon, buto. Pura gaba di taon ning buta og ang bungol pa kamawagin tay mabida sa ato ang istorya. May maligsan. Ligsan kalingaw. Sini, Beb! Isa mo Antoy, anak. layo ka wamit ang kaguran ka. Isa mo anak eh. Budget. Ba? Isa mo anak eh. Tama. Bato na. Tama, nagdagan. Magdagdagan ka. Kasi pun laway pa. Alawa yan. Ako lang Minaw doy. Beb. Palabong naman. Pagko, Beb. Sipog pa. Nakay buli na, Beb. Ha? Nakal buli na mga. Minaw ba dahil ko? Minaw ba dahil naman. Narabi ba? Napa doy? Kapang singi ko sa dilik na. ito kasi pag ano. Video. Kining ang buongon, ano may makita ang video ron. Namura dito. Ano na? Naibungon? Oh. Balag. Dito nagbunaan na may bungo no. Landong may bungo na. Ano man ang cellphone ng witness man?
Init eh. Init ang itlog. Lidan na eh. Bagong hangap. Kaya nga ahay ka pa, di ba bugnaw? Gusto ka, pila na ka ba? Ay. Alam mo ka man eh. Saan ginagawa? Lurit na rin ulit na. Roman, tataan ako sa sako sa Pero naglami, ibukot, hindi ko magkaon mo doon. Di, ikaw, 5 minuto na. Hinaya ka damo. Ha? Hinaya ka damo, matulabdan na sa minuto kako. Tama. May tubig ng kanaw. Why? Urot na wapay agit. Lubog kanaw. Kabuan magaglili, tagiyak. Ay, mo kay pamutang ano. Kapilar ko na. Bigla ka. Ano kayo? Hindi ugman na ako ano? Nari ko din yung ma. Wala, dito na puksi ba ni Kulino? Pa. Umara na trapo. Oy. Labihang bantuka na damo na. Ngunit yun. Ngunit yun ka. Hindi ko manugin kay pasiso na. Kaya kasi ako din na rong ano. 20 ka pa nga. Paglit. Diba? Marco, bigay. Tabi ako. Malaki po. Majutan. Sarap po kasi. Minsan ba? Init ba? Init magkamotin din. Sarap magkamotin din. Mumutin daw. Magbayan na ako. Ano ko yung bawl? Nagkiling-kilingan. Murid, matamadap-dap ko. Mana mo liyak? Nagkiling-kilingan ulit. na magkulira, galing-galing ka. Sinapandaw yung magtiel. Ay. Pahak mo. Aga. Naman saan? Naman saan ang kakabutangan? Nga naman na pa, di na, makuhan pa? Bila ko nung nabukat ang flooring ano sa ilang gibulit. Ah. Kasag bawol. Bawol ang naluag man. Number to? Baga, jamo sa oras. Yun na. Yun na, Loret.